Kung mahinomduman si Zacarias, amahan ni San Juan nga magbubunyag, iyang gi-question ang anghel. Kadtong pag-ingon sa anghel nga magmabdos ang imong asawa, nya pari man ni siya, kaning pari may maning mo analyze, niingon dayon, di ko mutuo anang imong gisulti kay unsaon ako pagtuo nga tiguang naman may kaayo. Karon na lang hinuon mamabdos nga tiguang na, kadtunong batanon pa mi wala mamabdos. Kay nagminyo ni sila mga 20 anyos tingali nya kadtong mga panahon na mga 70 na kapin ilang edad. So mga 50 na katuig nga wa sila'y anak, nya karon pa mo ingong anghel magmabdos ang imong asawa, wa siya mutuo. Naamang siya. Kay ang nigawas sa iyang bakba mauman ang pag-question, pag-analyze sa kabubuton sa Ginoo. Kamo, sa may gigamitan ninyo sa inyong bakba karon, pagdaig sa Ginoo o pag-question sa Ginoo? Kinsa dinhi ang nagsigig daig sa Ginoo, tasang kamot? Maayo kay jutay ra. So kanang uban kasigi nag-analyze, kasigi question sa Ginoo, labi na inig-ingon sa Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. So good ay yung question. Di sana madaoy, di man sa tingali na mo'y pasabot, ana. Kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, naadayo daghang mingon adi sana oy, against mo na sa human right, good. No? Sige ka na be, lingi ay mong tupad. Yung na, magsigi kag sugot o magsigi question sa Ginoo. Kaya lingi ba? Kanang wa mo lingi, mga yawan o na gina. Sige, lingi wa mo lingi. Kanang giingon sa Ginoo, pasaylua lang og kapituan kapito ang nakasala nimo. Mo question dayon ta mag-abusar sad na, oy may sad nang atong patagmon. Kay mag-anad naman lang sad na. Kamong mga ginikanan, ayaw gyud palaguta ang inyong mga anak. Mauna na roy role? Uy, di na mahimo, uy. Mas spoiled ang bata, mas spoiled. Di ba? Uy. Bisan ganig mo ingon ta, bahinig jutay ang simbahan, pamalit mog slat. Magsige sa ingon, sige naman lang nga siya palit og slat. Uy, sige lang nga slat. Kanas father ba, iyang kuan, slat ragid na iya. Kana ba, questiono na to ba, analyson, kaysa mo ingon ta nga, dahigon ang Ginoo, ato ning sundon. Mo na si Zacarias, pagkaamgo gyud niya, nga sayop tong iyang gibuhat, sugod sa paghatag og ngan sa bata, iya nagyong gisunod ang Ginoo. Niya pagsunod niya sa Ginoo, naayo dayon ang iyang sakit, katong iyang impediment sa pagtabi, kay kuaman na siya, na amang, naayo dayon, nakasulti na siya, ang iyang gisulti, mauna nirong atong gibasa sa Ebanghelyo, pulos mga pagdaig sa Ginoo. Iya pagyong gipanagna nga ang iyang anak mag-una sa Ginoo aron andamon ang dalan sa Ginoo. Pasabot gisangyaw na ni Zacarias, dili na ta magsigig question sa Ginoo, ato hinoong andamon ang iyang agianan, atong ikondisyon ang atong mga kaniba atong katawhan. Kamong mga ginikanan, sunda na ninyo ang inyong mga anak, sultihi nga ang ilang function sa kinabuhi mao ang pagsugot sa Ginoo, dili ang pagsupak-supak sa Ginoo. Kinsa man din hing ginikanana nga nagsigig yog sultis mga anak nga dong day sundag yod ang Ginoo. Tasa kamot. Ade usa tinuod na, Brad, imo na mga anak diya. Adik nimo anak. Anak mo, ani? O lagi. Tinuod na iyang gisulti. Sige siyang sulti. Kana mga buutan kay na sila. Karong taod-taod, suwaig tamparos ng usana. Suwaig tamparos ba? Niya masuko gani, namakak ni siya.
Kay ang gisulti gyud sa Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos ramang pikas. Kana dako-dako ra man naglawas tupad niya. Pakaliti karon iguman misa kanayon ipakita ang panag-inig sa unay sampala dayon. Nya may taka mga panagpa diya sa awa tudlo ano? Ay lang nang sagpa kay mulago man ludi lang naong. Dai, ludi ang totoo ba? Ngana kay si Kristo iya raman kunong gipatara ang iyang naong sa luwa og milarot sa iyang bungot. Bitaw kanindot usara ka ginikanan karon ining daghan kay mga taong nanambong ang mo claim nga ako gining gitudloan akong mga anak. Kay kasagaran atong itudlo mga igsoon ang atong gusto iskwela giday, iskwela gidong. Wa man tay kwarta mga tutas pare. Atong ingnon ang pare nga magpagasto ta. Ayaw, inyo sobra na sa nang inyo. Ang itudlo sunda ang Ginoo dili kay mo eskwela. Nga naman nag-ingon bagon ang Ginoo pang-eskwela gyud mo. Wa oy, niingon hinon ang Ginoo kahadlokin ninyo ang Dios ug sunda siya kanunay. Nya kinahanglan pa din ang mo eskwela. Si Kristo wa pa eskwelahan ni Maria kay wa man sad sila ika-afford paggasto. Pero grabe ang kahadlok ni Kristo nga musupak sa iyang amahan. Ang tanan niyang gisulti o gibuhat kabubuton sa amahan. Wa to ka eskwela. Naidaghang naka-eskwela din mao'y nagpangulo anang abortion, mao'y nagpangulo anang mga pills, nagpangulo anang ligasyon, kanang kondom, kanang mga ayude. Mao'y nagpangulo, mga tag-as na grado, apil na ng euthanasia. Mao'y na nagtudlo, gipangpatay ang gustos Ginoo, nagtudlo anang pa-colors buhok, kis-kis anang kilay, paputi anang naong, para sa mga lagom ug naong, nya kadto sa mga putig naong, paitumon sad, tudluan sa na nila. Ang pagsupak-supak sa kabubutos Ginoo. Nga naman, igo ra man gipa-eskwela sa atong academic nga mga curriculum. Wa man tudloi sa moralidad o sa spirituality nga gipuy-an ni Kristo, gipuy-an ni San Jose, gipuy-an ni Maria. Mura mag-proud kay mga ginikanan nga ni graduate o valedictorian, summa cum laude, top notcher sa board, pero gasigig premarital sex, gasigi og puyo-puyo, na nagbuwag na, nag-divorce, na nga broken families. Kay di ka maong mo antos. Di ka maong mo pasaylo, di ka maong magpakamatay para sa iyang isig katao. Lingi ay mong tupad. Nyaing na siya, sugod karon, antoson ti ka. Sige, ing na. Tanaw na to kaya ba? Sige, ing na. Sugod karon, antoson ti ka. Kuwang tani? Mao nang kuwang kay tas pag-antos nga ang dunay mga sakyanan dili mo parking dihas karsada, mo antos og himo og parkingan nga layo sa karsada. Di ta ka maong mo antos nga ato mga balay labi na mga tindahan ipalayo sa kilid sa karsada aron ang mamalit dili matapsingan sa mga habal-habal. Di ta ka maong muantos nga kanang washing anang sakyanan, anang mga motor, dili ibutang daplin sa karsada, nga basa kayo ang daan, mapiksan pa ng muagi, peligro pang maslide ang magdaan ng ilang mga motor. Di ta ka maong muantos, ana. Di ta ka maong muantos nga muhatag og maayong agianan sa atong silingan, kuralon gyud nato para dako ang atong nataran sa atong balay, bahala nagtakilid na diyang niagis imong kiliran. Di ta ka muantos para sa atong isig katao, ang Ginoo ni anhi aron mag-antos para nato. Da. Hilom lagi mo. Di man kay mo kamaong muantos, mulinya anang lugaw, mo sa liut-ot yun, hangtod mga yabo na lang ng lugaw diha. Usik lang noon, nya dera ba mo gyaw-yaw, wa ko kakaos lugaw, giyabo man. Nga naman, gidamagan man. Nga di pag yun kamaong muantos, nga napay naglinya, ayaw tagurhaag kuha. Tinagutlo, tinagurha. Hurot noon.
Ade wasa ko, antosong ko na nato god. Para gahapon wa jud ko katilaw sa lugaw. Sikog suroy-suroy, wa nagilugaw na kung ano man eh. Bitaw ay wa ko mamoyboy ha. Pero daghan kayong ni antos og palit og slot. Bitaw, ang atong halin sa atong dopes as of yesterday niabot nag 15,510 ka slots. Oh, pakpak. Sa ato sang ikhak, kaning edad ko halad alang sa kabos, nahalina na tag 13,085 slots. Oh, pakpak. Pamati na ko ani, Kotob 31, December 31, murag mahurot gining 6,950 na lang ka slot, no? Tag 100 raman ni per slot. Basin pa deg, mahurot na ni. Kay daghang mo antos. Nya, ika 26, karong Lunes, mo distribute na ta sa mga bugas o mga noodles o sardinas nga atong ihatag sa atong mga kabos nga mga kaigsuonan. Mga 3,000 kapamilya ang atong hatagan. So, salamat kaayo ninyong ni antos. Kamong way antos-antos, peligro mong maimperno. Sige, lingiyay mong tupad. Apil ng bata, yung nakapalit na ka og slot. Yung ayaw yung tapusan ng tuiga nga di ka kapalit. Ako touch kay kustanan na ako'y gimisahan karon nga mag-Christmas party. Daghan na mabutan niya akong tingog nga murag ni unload kay nanang street gid ba kay mag-Christmas party. Nalipay ko kay nakasabot na gid sila sa akong kasing-kasing, bahalag way stipend basta naalay slot. No na mag-alain sila, pader, imo ning stipend kani pader amo ning gikolekta para sa slot. Nako, oy, malangit na mong tanan. Pwede na mo mga matay. Ito, kanang nalipay ko ba? Ingon ana, kaysa kanang muralagwa ba? Katawanan mo kay takaron kay na way kwarta. Nawa ha? Way kwarta. Unya, kusog kayo mo patad anang swertres. Way kwarta. Unya, kusog kay mo adtos tarian. Kung ang sibot mo isuroy, way kwarta. Pero kana gani mo isinggit ang ujis, gisti, ujis, ipanglabay lang ang hasta gani tag 1,000. Dinhi, pulos mga lata ang ihibutang. Ang mga tuskig, to as parlor, to as malls, to as tarian. Usahay ko kanang 500, kumuton, ilabay nga to sa roydahan. Adto in town, muhuyatid ang kwarta sa roydahan. Kaya kanang kwarta, imo nang kumuton, kanang bago, muhuyatid ba na, mubalik pa nag-ana. Dinhi, sus, bisag imo pang bitbiton, digin muhuyatid, piloy, ana. Baho pag yung kayo. Huwag mo yung mga batasan. Ang kanang mga, kuan ba, ang Ginoo ba yan naghatag na to tanan, matod pa ni propeta, matod man ni Zacarias ba, iyang gideklarar ang Ginoo mo'y naghatag kanato sa tanan, gikan sa laing kaliwatan, ngadto sa sunod nga kaliwatan, siya'y nag-atima nato. Mao man bitaw sa unang pagbasa, niingon si David, gusto na kong himuag templo ang Ginoo, kay ako nagpuyo nining nindot kaing palasyo, ang Ginoo na aras tulda, ni pahinomdom ang Ginoo, David hinomdomi, kinsay gahimo nimong hari, ako mo'y gahimo nimong hari, ako ang tibuok kalibutan, nya ikay magplano para nako, ang akong gusto, sunda ang akong plano, dili ang imong plano. Muna, sa pagdaa sa inyong mga anak, kamong mga ginikanan, pamalandungi yung unsay planos Ginoo. Pamalandungi, ayaw i-impose ang inyong plano. Hangtod na lang noon, nga purti na niyong isuga, purti na niyong istriktuha, hangtod ma-tortured na lang na emotionally o psychologically ang inyong mga anak tungod kay inyo yung ipatuman ang inyong plano. Please, reflect. Ang planos Ginoo mo'y sunda. Gikan sa pagmabdos, hangtod sa paghatag og ngan, hangtod sa pagpalambo sa inyong mga anak. Kamuno, kamoy nagbuot, kanus ang mamabdos.
Niyag masipyat, i-abort. Hastilan. Arugante kay tas tanan, no? Kamo say gabuot, kanus ang mga anak, o makaanak nagduha, ipaputol na ng palupyan tiyog. Grabihan ninyo, no? Kamoy nagbuot, kanus ang mga anak, niya gyud o ganahan gyud kanunay, hala saluban anang kondom, suksukan anang ayudi. Grabihan ninyo, no? Mao nay kabubutos Ginoo. Usahay makaapil biya mi ana. Kana bang inyong pagkamasinupakon matakda na lang mi? Ana, una magkuyog ta sa kasakit ug sa kalipay. Sige driha, sige driha. Ana dayon. No. Hangtod magdupa-dupa na lang noomi para nis gatas, para nis diaper, para nis sa tuition fee. Ug gamay ra kuha, masaputon dayon. Luoy kay ta, mga guba ang atong relasyon, mga guba ang atong mga emotions kung di na ta mosunod sa Ginoo. Mao na si Maria nagsunod sa Ginoo, nanganak og manluluwas. Si Zacarias misunod na sa Ginoo, nanganak og propeta nga labing halangdon nga mao si San Juan Bautista. Nindota, no? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Sa ari siya, inasugod karon, musunod na gyud ko nimo. Sige na. Inasugod karon, musunod na gyud ko nimo. Pasabot, ang Ginoo makita na nimo anang imong tupad. Nya sunda siya. Kay matod pa ni Kristo, unsay inyong buhaton sa inyong isig katao, labi na gyud labing ubos, mo nay inyong gibuhat ngari kanako. Ana ha? Sige, manindog na ta mga buotan.